Hi guys, ano siya ang sayaw sa Kubani. Kubani dance. This is Agong. Kubani dance sa mga isang buwangga. Yan po dancer na mo. Bulilit. Okay. Mag-ama ni siya mga nag-perform sa Subanen dance. Sige. Sige, Boss Marcos, sige. Ulit na. So dito, yamon wa. Yeah, one more time. May simangat. May magad. Sige. Apply, mga gaspi pebantaya. Yeah.